Si Pope Leo XIV nideklarar og dugang 7 ka mga santos din usa ni ini kanhi satanic nga pari. Straight to the point. Yawa ining kalakihan Ken. Bisan pa man sa iyang kadautan pero dunay mga nakatrigger nga na balig yun mga higala kining mao nga pari. Siya si Bartolo Longo o Saint Bartolo Longo, ex-satanic priest nga bag-o lang na-canonize ni Pope Leo XIV nga puhunan na usab sa pagpangatake sa mga sulpot tungod kay matud pa nila unsa ex-satanic priest gihimong santo sa simbahan. Una nato tubagon gamay nga highlights sa kinabuhi ining bag-o nga na santos. Kini si Bartolo Longo natawo nga Katoliko dito sa Brindisi, Southern Italy. Binako siya nga may kapungot sa mga pari o labi na sa Santo Papa. Sa iyang kalibong sa iyang pagtuo na introduce siya sa medium o occultismo. Sa iyang kauhaw sa mga supernatural nga katingalahan, mo'y nakahatod niya nga mahimong satanic priest o iyang gihalad ang iyang kinabuhi ngadto sa demonyo. Tungod sa iyang pagkapari ni Satanas, nawad-an siyang paglaom og diriyot mukutlo sa iyang kinabuhi apan iyang nadunggan sa usa ka friar mahitungod sa mahal nga birhen nga nagingon kadtong magampo sa rosaryo dili gayud itambong sa impyerno ug siya maluwas ug didto nagsugod ang iyang konbersyon. Tibok niyang kinabuhi iyang gihalad sa Dios sa kanunay nga pagampo sa santos nga rosaryo ug nakatukod siya basilika Our Lady of the Most Holy Rosary ug niadtong October 19, 2025 formal siyang gi-canonize ni Pope Leo nga santo sa simbahan. Mga igsuon daghang nagkatawa ug naglibog nga usa ka ex-satanic priest gi-canonize sa simbahan nga mahimong santo. Murag para nila lisod tuhuan pero atong sabton ang tinuod nga pagtulunan sa simbahan. Ang simbahan mo tan-aw sa kabaguhan dili sa kagahapon. Bisan si San Pablo kaniadto usa ka mamumuno sa mga Kristiyano. Apan human siya makaila ka Kristo, siya nahimong apostol ug santos. Matud pa niya sa 1 Timoteo 1:15, si Kristo Jesus miabot aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako mao ang labing dautan kanila. Nagpasabot kini nga walay tao nga layo sa kaluwasan, basta mosalig sa grasya sa Ginoo. Ang canonization dili premyo sa maayong kagahapon, kundi sa grasya sa Dios nga nagpag-o sa tao. Ang simbahan mo imbestiga kung tinuod ba nga nagpakita siya og heroic virtue ug kung adunay milagro pinaagi sa iyang pag-ampo human sa kamatayon. Maton pa sa Isaias 1:18, bisan unsa pa kadagtong pula ang imong kinabuhi kung kini mobalik sa Dios, mapution o kini sama sa niebe. Klaro nga ang Dios makapasaylo o makapabag-o bisan sa labing ngil-ad nga makasasala. Ang pagbag-o mao'y dagkong milagro sa grasya sa Dios. Kung ang usa nga kaniadto alagad sa kangitngit karon nag-alagad sa kahayag, kana mismo pagpamatuod nga buhi ang Dios. Si bisan kinsa nga anaa diha kang Kristo, bag-ong binuhat na siya. Matud pa ni San Pablo 2 Corinto 5:17. Busa, kung nakanonize man ang ex-satanic priest, wala magpasabot nga giuyunan sa simbahan ang iyang daang binuhatan, kundili gipasidunggan ang milagro sa kaluoy o gahom sa Dios nga nakapabag-o sa iyang kinabuhi. Ang tinuod nga gahom sa santos dili gikan sa tao, kundi sa grasya ni Kristo nga nakapabag-o sa makasasala ngadto sa pagkabalaan.